Love, kanina ka pa dyan. Ay nako, gabi na ho. Bakit hindi ka pa nakatulog? Hindi kasi ako makatulog. Iniisip ko kasing 100,000 na tinautang kay si Ryan. Birthday pa naman niya ngayon. Ay oo nga no. Love, may paraan ako. Etong gagawin mo. Tawagan mo si Ryan. Tapos sabihin mo sa kanya na hindi ka makabayad para siya naman ang hindi makatulog. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Siga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Nice Siga Joke Time Drama. Kagkaroon, sugura na naton ang pag-haraka. Wow, malapit na lang din kami. Tuh, prepare Jack. Hari na kita. Jack, tandaigin ginhambal namon. Hindi ka gid balagyo. Hindi ka gid makaluwas balas ang mga armas namon. Bisan ba to dasig ka maghulag pero sa balas ang armas namon. Hindi ka gid ka makalampuas Jack. Mas dasig pa sa balay nga. Ote, okay. Ari na kita. Wow. Muna ini. Pamayo kinatultulan ko na ilang hideout. Sige Jack, naog na. Naog na Jack. Nugib lang mo, dali nga dua. Bagi na paminsar pa ko. Oh, kapaminsar ka nga malagyo. Hindi Pinapaminsar kong crush ko. Wow! To, sige na, panaog na Jack. Oh, dali lang pala. Bagi ka mo, dali. Nang ko branyo man. Pinitla na ko sa branyo. Karon kinatultulan ko ng hideout nilang ini. Ayan. Kamu nang himuon ko. Pamati lang mo da mga kanesyaga. Sadya naman mo. To, kanaog na Jack. Oh, gane. Cable daw. Ari ko sa likod mo, Jack. Nung kagin ka malagyo ka. Hindi ko malagyo, Baw. Kada ko galis ang hideout ninyo ngayon triple down, Oh, Jack. Kag malapad pa ina sa sulod. To, nakasimpre lang ang taon ng hideout na mo ginisagwa, pero pagsulod mo na karon, katahom. Kanamis ang view sa sulod, Jack. Ba? Mayo ko magsubong sina To. Kina, Boyong. Tawagin na si Boss Baki nga Brian ng gate. Baw. Pabrihang ko na yung gate, To. Boyong. Ara ka naman. Ikaw si Boyong. Tawagon mong tawagalingon mo nga si Boyong. Ayo, gali. Puldo. Ay na, no, manguman. Sa diin na bala sila. To. Wala ka. Ara na. Nanawag naman liwat si Boyong. To. Oh, sa diin na ka mo. Boss! Palihog abris ang gate, boss! Aba! Maya kaya ra lagi ka mo gali sa gwa. To. Pilo! Wait, ano boss? Ano ginaglan mo, Boss Mac? Abre, palihog ang gate. Kaya ra na sila ni Boyong, kag ni Puldo, kag mga kaupdanan nila. Kag subong man, nadala nila si Jackie. Boyong, boss ba? Amat tuman, boss. Boyong, ara na si Pilo, ipagkanta na sa gate. Sige, bye-bye.
Boss. Maulat lang kami, boss. Ayo. Oh, hindi. Si Sir Boy Tirador, nagapanawag. Oh, sir. Malipay kag isang ibalita ko sa mo, sir. Alita ko balita. Tamake. Sir, nadala na nila si Jackie dire sa aton hideout, Sir Boy. Ano? Bayo, kung magsubong sino, Make, mag-celebrate kita sa aton kadalagaan. Boss. Sige, boss. Babayan na, boss. Kaya, ari na sila sa guwasang gate, boss. Sige. Kaya babalik ako dira sa aton hideout. Gusto ko mga makilalang Jackie Gayna. Kag sa akon mga kamot. Mautas ang kabuhi sang Jackie Gayna, Make. Boss. Sige, boss. Bye-bye na, Make. Okay, boss. Sulod na, Jack. Pero, nag-apre na ang gate. Salam na kamo. Boyan, pulda. Hulat. Sige na, Jack. Sulod na. Pero, dali lang bala. Ipaubos na yung armas mo, Chipol daw. Subong man sa imo, Boyong. Nasumanga manol ka mo. Animal ka, Jack. Animal ka, Jackie. Ay, karon lang pusang kong ulo mo sa armas ko, gini. Ay, abaw. Sulod na, Jack. Dali lang. Aryan na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na, Jack? Arayo, Animal ka, Jack. Amo maniwan si Poldo. Dirala ka mo, lakas. Animal, Boyong, tiruhan si Jackie. Mga kaupat, tiruhan ninyo si Jackie. Tiruhan ninyo. Premiloy. Nag-ayon ako. Okay, nagpabatsyag ko. Okay, nagpabatsyag mo? Oo, do pilaman kasi mana nga nagpahuway ako. Subong bla Premiloy, do nagpasik ako. May kwan ko. Sky, ari ka? Patay tigulag. Salamat. Ay, siyempre, gandala ko din ni Lolo Miloy. Ako niya magbisita sa imo. Aba! Abo lang na makapalipay siya. Salamat. Ito kasakit palawas ko ibango na. Tawag ko sa doktor? Ay, hindi. Alalay ako. Maidag-idag, anay ako. Alalay si Sky. Sige. Uyatan ko ikaw, ha? Salamat. Bayo. Kanabi. Kasweet ba? Lolo Miloy. Lolo Miloy, yung galing. Kami mo rigap si Sky si mo. Butsilingon sina. May dala kami galisimo. May prutas di si Lolo Miloy nga gindala. Kag may pagkaon pa. Baw, salamat, gid. Gilista ko na, gilista. Grabe ba? Pati ini, sukot mo pa sa akon. Ay, hindi libre ko na lang na si imo, Lolo Niño. Kabalo ka naman, nagkabalaka man ko sa imo. Sa balay kabi naghalin Ay, okay lang ina. Bisa na mo sining natabo. Basta, kaupod ko lang ikaw, Day Sky. Hindi ko kabalo sa hambal ko Dali blailyo. Ngaman, Premiloy. Sa desidog nagkastigo sa ibo? Matuod, Lolo Ilyong. Sinong nagkastigo sa imo? Kilala ko sila, Premiloy. Lataon ko, abi, ko ni Jack to, yung balilyong sa nakita ko, abi. Si Burnok.
Sila ni Burnok ang nagkastigo sa akon kaupod yung mga tinaw niya. Mapa-interview gani ko karon sa number 1 station diri sa aton barangay. Kagpabaluon ko sila ang nagkastigo sa akon. Si Burnok. White tabla bayad ha? White tabla bayad sila ha? Di pagyambal ang ngalan nila. Ang importante, Lolo Ilyong, maghalong ka lang. Kaya nagadumot kalisimo. Sa amon nga duan ni Parimiloy. Kabalo ka naman siguro kay sing natabo. Oo, gitambalan ako ni Lula Punay. Ara si gani nagapakadto dire. Lula Punay. Mayo kay ginbisitahan naman di si Lolo Ilyong, no? Salamat gid Punay, ha? Uy, ari man ko di. Uy, mas kubado. Ginakulbaan ko kung mabatian kong tingog mo. Mas kubado. Do nagbalik lang siya ako ng nakaligad. May istoryanay, takara mas kubado ha? Ha? Kung baka pretend ka ha, sa nagligad ha? May istoryanay, takaron. Kung ano man ang ginhimo sa imo ni Burnok, ipapriso siya. May sala siya. Kung siya gid man ang nagpakastigo sa imo. Aba, mayo ha. Duway pa man ko siya maginhambal sa iya ning kastiguhon. Nagwa ginagkamaturan. Si Lolo Miloy nagmuno sa ako niya daw si Burnok kung may sala Tuod. Pakastigo ko siya sa imo Hindi na kuya kasarang. Ipapriso siya. Ati oo kung mapamatudaan nga siya kay pwede ka pa na i-deny. I-deny? Oo, i-deny pa na kay tungod wala man ako siyang ebidensya nga video. Gusto matuod. Kinanglan, kay balon ko na si Burnok. Nga hindi ko siya makontak sa subungkan. Lantaod ako makadenay GPS Ay, magpaayo-ayo ka lang anay Lolo Ilyong ha? Hindi anay na pagpaminsara. Gusto matuod, Lolo Ilyong. Pailyong! Ano, Parimiloy? May habal ko siya mo, Pailyong. Ano na? Suno kay Chay Lucia. Ano? Si Jackie, kuno nagsakay sa salakyan sa mga hindi ubalan ko din ang mga tao to. Ano? Pwede ba siya anong hibuo nila ka, Jackie? Hindi ang natingalahan ko yan, nga dumasarangan yung matunga nagsakay to siya. Oo, matuod. Hala, basi may matabo ka, Jackie? Animal! Tingala ko ngayon patawag kita diri ni Boss Maki. Kaya ari gali diri subong si Jackie. Boss. Aba, boss. Natawa ko. Ang mga butaw. Mali nila tiro si Jackie, no? Doon sa tangin sila Kagamay-gamay nga bata. Ang mga armas na nga mga hard power. Ano to gani? Ano to gani ito? Ang tawag sito? Hit power, boss. Hit power? Ka mga bagsik sa mga armas ta, among ginagamit nila. Ako pala patiruha sa bata ngayon na. Huwag kakabalo to. Nga, sharpshooter ko yung una. Sharpshooter ka, boss? Waon ko tani nga sniper mo. Bibla. Ato, tiruhon ko bla. Ako, boss. Ako bla. Patiruha, boss. Kay bagsik ko ya, boss. Aba. Doon ka dasig si mo, Oo, boss. Sige. Para. Ato, arang tilyo. Tiruhon ko. Hindi, boss. Animal! Ang upod ba ng asiranding na igo? Randy, boss. Kato king Randy. Wala. Gika mo yan, no? Pasensya na, boss. Excited na gito ko nga patsyo ng bata nga to, Randy, boss. Gani. Oo, dali ha. Ato, boss. Nalitong. Oy, Tahon ko, boss. Tahon ko. Tiruha. Sige, boss. Hindi, boss. Ako ni boss. Animal. Piko, ani kun si Jackie na. Ako na. Buligan na ka mo. Pamatyagan ko bala, boss. Kabahol-bahol, ganyan siya nagkakatabo ya. Nakasiling kasi na. Hamakon mo, bata gamay lang, hindi pa natin masarangan. Ang mga ginagamit ng mga armas, mga bagsik na, mga baskog pa, pero hindi man natin siya maigo. Animal, mga wala-wala ka mo. Anak ka mo sa mga aswang. Ay, abaw. Sige ka po ng tiro nila sa akon. Hala, laot ka mo. Alimbol ko, Jackie. Dolo, Jackie. Ay, abaw. Dulog ka to. Ops, abaw. Tawa mo na yung katapusan mo, Jakaw. Amo mga santos. Buligin yung man ko di ay. Dila ko malito, arat.
liboton ako ni me. Kadako sang hideout nila ngayon eh, kalapad. Malibot-libot lang ang media. Kumusta na yan? Nadakpan na balaliwat nila si Jackie. Ungas ged. Harus si Boyong. Nakapanawag naman lewat sa akin. Hello, Boyong. Boss, palain din yung balita, boss. Nakaibalo na ako, ungas. Tinguhain nyo nga madakpan liwat si Jackie. Nga daan, nalipay na tanay si Boss Boy Terador. Boss, ato, padayon nga ginalaga sa atong mga kupdanan, boss, si Jackie, boss. So hindi madugay, madakpan na gid ang Jackie nga to. Anong himuon namon, boss? Patya na lang dayon. Basi ko magkapalagyo na liwat. Sige, mahulat ng kami dere sa inyo. Boyong. Boss. Bye-bye, boss. Animal. Kahunit sa ginhawa sang Jackie. Ngayon anak isa sang aswang.